Tears come into your eyes, and words seem to be much more than you can stand. But God is standing near. This is your falling tears. Tears are unending. God understands. God sees the tears of a broken heart and soul. He sees your tears and hears them when they fall. God weeps along with men and takes in by the hand. Tears are unending. God understands. When grief has left you alone, it causes tears to flow, and things that now turn out the way that you had planned. But God won't forget you. His promises are true. Tears are ending. God understands. God sees the tears of a broken heart and soul. He sees your tears and hears them when they fall. God weeps along with men and takes him by the hand. Tears are language. God understands. Sulat talagay mo sa 1:17 balaan sila pinagis sa kamaturan at imong puno mauang kamaturan. Tumabili ang ipagdyan ang puna bago tingkay sa kamaturan bago tingkay sa kamaturan. Tumunod sa pagtuon sa balaan sa sulatan o karoon ang nilang sumunti tumala Evangelist Brother Jimmy Laig. It takes a lot of growing for a tree to reach the
sky. It takes a lot of rain to help it grow. It takes a lot of running for a child to catch the wave. It takes a lot of walking to learn to run, and I'm growing in Jesus, getting stronger each and every day, in every way, 'cause Jesus is growing in me. Many times I've been discouraged when the rain got in my way. I didn't know that it would help me grow. And every time I ran ahead, I'd always miss the turn. And enough walking that way, what I learned, and I'm growing in Jesus, getting stronger each and every day, in every way, 'cause Jesus is growing in me. Growing in Jesus, getting stronger each and every day, in every way, 'cause Jesus is growing in Bueno mga kaigsunan na maayong buntag kaninyo, maayong udto, maayong gabi sa tanan nato nga mga suki nato tig paminaw nga naminaw kanunay ning atong tulumanon mga kapaglaom pag-uting kay sa kamaturan. Kumusta gamong tanan? Ato nga mga listeners, mga viewers, og ang Dios nagahatag kanato og mga maayo nga giya nga makahimo ta mga kaigsunan sa pagtuon sa balaan nga kasulatan. No? Ato nang kanunay nga gitun-an mga higala ang balaang kasulatan kay kini makahatag nato mga kaigsunan og maayong giya. Giyahan ta mga kaigsunan sa Ginoo. Unya ang Ginoo mo muhatag sab nato og kining panahon nga kita mga igsuon pagaluwason pod sa Ginoo, no? Muna nga atong hinumduman mga higala nga sa panahon mga kaigsuonan nga ikaw ug ako makahimo gyud sa pagtuon sa balaan nga kasulatan. Munay nakanindot mga kaigsuonan, no, kay sa kanunay ang Dios nagatabang gyud nato. Nagatabang gyud kanato mga higala. Muni nakaayo mga igsuon kay siya hatag kanunay kanato mga kaigsuonan, no? Hatag kanunay kanato mga higala og katungod nga makahimo ta sa pagtuon mga higala sa balaan nga kasulatan. Munay nakanindot dia, munay nakaayo dia
mga kaigsuonan. Ay, kumusta dito ang atong mga listeners, ang atong mga kaigsuonan, no? Nga kanunay nga naga hatag kanato mga kaigsuonan o mga katungod ba nga makahimo mga kaigsuonan sa pagpamati dire sa atong tulumanon, dire sa atong pag-utingkay sa kamatuoran mga higala. Okay, ato i-open mga igsoon. The last day events, katapusan ng mga adlaw, ato ning tagaag pagtagad mga kaigsuonan. Kung makita nyo diha mga igsoon, no? Siguro makita ninyo kay ato ning tun-an ang the last day events. Sa katapusang mga adlaw, mo na ni giingon mga higala nga muhatag siya nato og husay, no? Muhatag siya nato og husay mga kaigsuonan. The last day events. Atong nahibalaan mga kapaglaom nga ini nga katapusang mga adlaw, sunod-sunod na ang mga katalagman mga kaigsuonan. Muna nga ang mensahe, kusog sa kay mensahe, no, lukop sa tibuok kalibutan. Sa three angel message muna nga dunay nga grupo na mo karon mga igsoon, gitawag og 3E Media. Nagpasabot ni nga mga mensahero, ining mga tulo ka manlunda mga kaigsunan, nagamensahe sa bisan asang dapit, mamerkado man, sud sa balay, sa plaza, o sa bisan asa, pwede mga kaigsunan nga kining makawali sa maayong balita. Bisan diya sa sulod sa mga salakyan, sa mga syudad, wala nga kanunay gyud wali mga higala ang tulo ka manlunda nga nagrepresentar kini mga kaigsunan sa mga mensahero, no? Bisan asa nga dapit maghatag gyud og mensahe. Kaya ang kahulugan sa manlunda mga mensahero mga igsoon. Mensahero sa pulong sa Ginoo ug sa mga pinatik. Kaya pinadayag 14 sa hangtod sa 12. Ayon dre mga igsoon, iwali ang maayong balita. Muna nga ang maayong balita mga kaigsunan naa sa Biblia. The righteousness, thy law is truth. The righteousness is an everlasting righteousness, and thy law is the truth. Ano mga kaigsunan? Dili kay ato pang iduot kito sa Hudiyo, mga Israel, kini na mga kaigsunan, no? The Sabbath will be kept in heaven, bisan dito sa langit mga kaigsunan. Sumala sa Isaiah 66:23, from one Sabbath to another Sabbath, another. The inhabitants of the glorified new earth shall go up to worship before me, saith the Lord. Wala dyan mga kaigsunan. Sa Revelation 13:6, and he caused it, all both small and great, rich and poor, free and bond, to receive a mark in their right hand or in their foreheads. What is the mark of the beast? Ang 666 mga kaigsunan, timailhan lang sa mga taong masupilon, mga doktrina nga mga piki nga mga doktrina. Unya ang 666 imo na makaplagan da sa tao mga kaigsunan. Dili na nga kanang itatak mga igsoon mo na marka. Ang marka sa mapintas mananap, lahi ang numero sa mapintas mananap. Ang numero kuhaon na siya, may kaalam, kuhaon na siya naa sa tao. Unya ang mark of the beast muna ang katugbang sa marka sa Ginoo. Ang marka sa Ginoo sumala sa Ezekiel 22:20, Sabado. Nakamunay mabalo og unsay marka ninyo diya, ha? It was not the will of God that Israel should
wander 40 years in the wilderness, but because of unbelief, dili sa ilang pagkamatinhoon. No? In mercy to the world, Jesus delays his coming, that sinners may have an opportunity to hear the warning and find him, and shelter before the wrath of the God shall be poured out. Makigsunan tungod sa kaluoy, luoy ang Diyos, makigsunan nadili ang iyang pag-anhi tungod kay iya nakita nga walay usa nga makapasar nga madala sa langit, makigsunan gani sa panahon ni Moses, si Kristo ang bato mga higala. Ani nakita diha nga wala gyapon pagkabag-o bisan nagnunot sila kang Moses mga kaigsunan. Nanay gipagula ni Trump, every Sunday is now the designated National Day of Prayer. Anyone who refuses to observe Sunday will be rebaptized, waterboarded, or sent to jail for 10 years. Grabe mga kaigsunan. No? Muna nga, maabot na yun ng sandilo mga kaigsunan na. Muna na gingon nga, makamata na yun ato nga mga kaigsunan niya. Catholic Faith Depending nga tinuod no gisulti ni Brad Jerry. No? The Lord's Day and the National Sandilo. Maabot yun panahon mga kaigsunan. Nga, dili nila maagwanta bisag magda sila mga bugos. Ila na yung iproklamar nga magsandilo na yun. Himoong balaod. Himoong balaod, igsoon. National Sandilo, mga igsoon. A shocking glimpse behind the scenes. Grabe, no? Forces unite amid maunay crisis, mga kaigsunan. Sandilo prediction in end-time prophecy. Suma sa mga sulat ni Ellen G. White, ato nga makita mga kaigsunan. The Sandilo times. Wala gigunhugon ang sandilo mga kaigsunan. Doon na mga daghan kayo. Apan nakita pa sa Ginoo mga kapaglaom nga kung isandilo mga kaigsunan, pila nagkakabuok ang maluwas muna nga iya sa nga gi-revival o revive ang mga katawhan sa Ginoo. The constitutionality of sandilo na nasa atong nga gitawag mga igsuon nga White House, Malacanang uban. Nanana siya sa gitawag na tuog Philippine Code, Blue Sandilo. Crisis coming soon. Are you ready? Kinahanglan ato ng una-unaon mga igsoon. Coronavirus pandemic. Sulusama sa gitawag National Sandilo doon sa mga lockdown mga kaigsunan. Wala nga giguba mga higala ang ikaupat nga sugo sa Dios o gipang-ilisdan ang mga sugo sa way puangod nga simbahan mga kaigsunan. Unang sugo, ikadong sugo, o ang ikaupat nga sugo, gihimong lang ikatulo mga kaigsunan. Nangawala na ang mga sugo, giusab mga kaigsunan. Matod pa mga higala, the Pope Sandilos and climate change. Mo na ni mga kaigsunan doon climate change, doon na mga pagkausab mga kaigsunan. Supreme Court, nawa na isang atan sa Supreme Court, unanimously declared sa breaking news, National Sandilo constitutional. Mo na mga kaigsunan. Diya panahon na kay lagi high-tech naman ta kaayo mga kaigsunan. Mo na nga duna nay mga gitawag mga higala nga makita na nimo social media. Mao balita karon iproklamar na ang sandilo sa naglain-lain nga mga lugar. Mao na mga kaigsunan, no? Saturday the 7th day God's Sabbath, Sandilo mark of the beast. Ug ato ni bawaan mga kaigsunan nya ang Sunday mao na alkontra sa Sabbath kun Saturday. Una nga ato na lang giingnon na atong iwali ang may balita mga kaigsunan. Apan usa ka makasusubo mga higala kaya ang simbahan iyang giusab ang Sabado ngadto sa Domingo para nga ang Domingo mahimo ng Lord's Day. Dili na Saturday ang Lord's Day. Change to Sunday, pagkadaghan milyon-bilyon ang nagsunod sa Domingo mga kaigsunan sa diyang giusab na ang adlaw nga Domingo.
Pope gives last warning to Adventists. Are you ready? In is near. Ala, warningan ng mga kaigsunan. Pabutho na ni Santo Papa mga kaigsunan. Ang mga Adventista iyahay na pangalagi o mga kaigsunan. The final movement. National Sunday Law. Unya, doon na panagsabot-sabot. Kaya kung imong basahon ang pinadayag 17 mga kaigsunan, naana mga higala, nagpakighilawas ang babae ngadto sa tanang mga pangulo sa nasod. Nagpasabot ka na ang pulong nga pakighilawas ang pagpakigsandurot sa mga pangulo sa tanang mga nasod para iproklamar mga igsoon ang sandilo. Will be rapid ones. Dili kay hinahinay. Grabe ka kusog mga kaigsunan. Always look to the scripture, not the tradition. Kinanglan ani kita magbasa sa Biblia, dili ta sa mga tradisyon mga kaigsunan. Mupili lang ka, palangit, bisan tuod masigpit o pa-impierno nga kinisangkad kay nga dalan, ang uban wala sila mahibalo nga panulong da sa impierno mga kaigsunan. O gana sakit kay pamalandungon mga higala nga maglangoy-langoy ta sa linaw nga kalayo. Dire nindot kay ang pagbag-os kinabuhi, padulong ta didto sa harian, wala na mga problema didto, wala na mga lalis, wala na mga away didto, wala na mga balatian, rheuma, arthritis, high blood o diabetic baka wala na didto mga kaigsunan. Oh. Wala mga higala o atong nahibal-an mga kaigsunan. No? Nahibal-an nato mga higala nga mauna na siya ang mga sistema o ato nang nahibaluan pod nga gipahibalutan ni ining katapusan nga mga adlaw. Kumusta man mga kapaglaong mga kaigsunan? Are you ready kung maubuti sa atong kinabuhi? Ha? Akong gihangyo ang tanang mga Catholic faith defender kinahanglan mag-ampo gyud. Gikan ni Talibong Bustamante, ni Dani Payut, usab nila Efren de la Piña, Alvin Gitamundo, nila diya sa tibuok Cagayan, mga Catholic faith defender, pataling hugi in taon yung kini, kay mauna kini ang gitawag og last warning. Mga pasidaan ka nato, atong opinon, mag-open ta sa atong unahuna, dili ta ingon nga magpugong-pugong, nga mulaban gyud ta bisag nahibalo ta nga naggamit na ang dagkong simbahan karon sa mga bugos para lang makadaog, para lang malimbungan ang mga katawhan sa Ginoo. Mga kaigsuonan, atong hinumduman nga ang Dios nalipay sa atong gibuhat sa pagpamati sa iyang pulong. O manghinaot ako nga sa kanunay magmadasigon ta sa pagpamati sa iyang nga pulong. Kumusta mga kaigsunan? Matod padre sa balaang kasulatan, John 6:66, sa katapusan adunay daghang mubiya. Daghang mubiya sa pag-alagad sa Ginoo. Mubiya ang pagkatinunan, mubiya ngadto sa kang Kristo. Napoy uban nga daghang pong nanulod mga kaigsunan. Matag nasod adunay manulod. Pinadayag City 9. Matag nasod adunay maluwas mga kaigsunan. Mo na nga atong hibaluan nga ang Seventh-day Adventist karon o ang Romano Katoliko mga kaigsunan mo gyud kanay nagaatbang mga higala nganuman Saturday o Sunday. Nanguban mga kaigsunan, mga anak na sa Katoliko, Saturday o Sunday. Grabe kusog gayo karon mga kapaglaom. Ang mga debate karon mga kaigsunan. Tungod ana mo proklamar na gyud sila kay mabukor ang mga hapon mga igsoon kay doon na may gamiton pod nga mga Catholic defender sa Ginoo nga mo bulgar sa mga bugos, mga paraphrase, nga mga tampered nga mga Biblia. Ibuko sab mga kaigsunan. Mo na nga mahibalaan, mo na nga ilan na lang iproklamar ang sandilo. Dili na magdugay mga igsoon sa may atong gihulat.
Usa pa may atong gipaabot. Mao na ning panahon na higala. Ha? Atong mga OFW, kung doon na pa higayon Diyon nga makahimo ta sa pag-uli, mga uli ta, og naa manggaling ta diya kanala mutabang sadda sa buhat sa Ginoo. Kaysa diya nga makatabang ka sa buhat sa Ginoo, sa kapamilok nimo abot na diri Pilipinas. Ug asa tong mga katawhan nga nagitaguan sa Ginoo sa adlaw sa kalisdanan, makita nimo usa lang ka pamilok ug kana gipamatud-an sa mga apostoles. Sa diyang napriso ang mga apostoles, sa diyang naglinog og naabli ang pultahan, usa ka pagpamilok nila tuan na sila sa gate sa mga kauban niya nga mga Hudiyo, mga Kristohanon, mga kaigsunan. Muna wala imposible bisag naa pa kadiya. Ang ato lang tabangan nato ang buhat sa Ginoo. Kaya karong panahon na mga kaigsunan mao na ni mga daghang mga timailhan. Bisan tuod kita adunay mga kapakyasan apan dili nato itugot nga kapakyasan mo'y babag sa pagwali sa mga balita. Kundi ang kapakyasan mo'y ang nga makahatag kitag mensahe ngadto sa ato nga mga kaigsuonan. No? Og ato nang pasalamatan. Ato namang nahibal-an ang the last day events, rapid time. O bitaw nga dali nang kaayo ang adlaw ba. Bago pa gani nagsabado, Huwebes na sa garon, Biyernes na sa ugma, Sabado na sa nya dali ra kaayo mga kaigsunan, no? Hilabihan kadali ilahi kay sa una. Sa unang panahon ang usa ka tuig mga higala, mga dunot na lang ang atong kalendaryo. Wa pa mahuman ang tuig. Apan karon mga kaigsunan ang kalendaryo hilabihan pang pagabag-o. Tapos na ang tuig. Hapit na mo kaigsunan, April na karon. April, May, June, July, August, pag September na tungtong na ganit bear mga kaigsunan. Sunod-sunod na mga higala. Sunod-sunod na. Muna nga karong panahon na mga kaigsunan, gikinahanglan nato ang pag sunod-sunod nga pagtuon. Ayaw kalimti pag-subscribe sa atong YouTube channel. Unya pinduton nimo ang bell para nga kung dunay mga bag-o nga mga video nato makita nimo. Mga bag-ong debate makita nimo. No, ay labo pawalas paglaom. Bisag maglaglahi tag relihiyon, paminaw lang mo. Kay doon na mo'y last warning sa katapusang mga adlaw, ang mga Adventista una nga kini nga hukman ang naa sa Ginoo, unya kamo dunay katapusang tawag. Pag kita ninyo nga kana sandilo mauna, pasok na mo mga igsoon, Dani Payot, Bustamante, Talibong, tanan pasok na mo kay umo na ning giingon sa Adventista nga sandilo moabot gyud na mutuo mo sa dili kay mo na gisulti ni Ellen Goldwhite nga iisa na gani sa Roma ang Domingo, mauna na ang katapusang panahon. No? Mauna na ang katapusang panahon. Wala mga kaigsunan, sa di pa mo tapos so mo mino sa tag-awit mga igsoon. Mino tag-awit diri sa atong studio mga igsoon, no? Gikan sa Heritage Singers. Jesus came and found me and put his arms around me, and all my binding fetters took away. Although I loved him dearly and trusted him sincerely, I never loved him better than today. I never loved him better than today. I never felt him closer on the way. How sweet the feeling when in his presence kneeling. I never loved him better than today.
Jesus, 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 sweetest name I know, fills my every longing, keeps me singing as I go. I never loved him better than today. I never felt him closer on the way. And oh, how sweet the feeling when in his presence feeling. I never loved him better than today. I've never loved him better than today. Okay, thank you. Salamat kayo, no? Salamat kayo sa mga awit, mga kaigsunan, nga magkahatag kinig dugang pag kadasig na to. dasig, dasig atong mga kaigsunan, nga mga mag-alawit, no? Ang atong heritage, mga kaigsunan. Okay, nang paibalo na ko sa tanan niya, kanunay mo nga magapamati, magatan-aw nining atong pag-utingkay sa kamatuoran, kay daghan mong makatunan mga kapaglaom. O daghan mong makatunan. Dinhilang sa atong YouTube channel pag-utingkay sa kamatuoran, daghan na ninyo makita din nga mga wali, mga debate, o usab ang Jerry Laig, suportahin ninyo kay 98 na. 909. Gamay na nagkulang mabot og 1,000. O salamat kayong mutabang mo sa ako nga YouTube channel. Thank you very much, no? Sa tanan na to nga mga 3 media debaters o 3 media mga members, nagkalilain nga mga gitawag nato og office sa atong 3 media o sa atong presidente Sir Lopris, ato nga mga kaigsuonan sab nga nagsuportar og ang tanan niya ato nga mga OFW ya kanunay gyud niya dunay mga pag-ampo, mga devotional, naay mga wali, naay morning devotional, naay panggabi. Sadya kayo mga kaigsunan, mo nay mga iya sa Ginoo nga bisan nagtuwa pa sa mga lain-laing nasod, nagatrabaho tungod sa pamilya, naagyud ang Ginoo nagpakig-uban kanato mga kaigsunan, no? Mo nay gingon nga malipayon jud ang mga anak sa Ginoo yan ang panahon na. Kay gusto sa Ginoo mga kaigsuonan nga ang tao makatultol guyod sa kamatuoran. O sa tinuod lang matultulan jud nato ang kamatuoran sa dili madugay, no? Thank you very much mga kaigsunan, og moto nga atong topiko mahitungod mga higala sa the last day events, dili madugay moabot na mga kaigsunan, mag-ampo ta. Dalaygon mahimayaw na mga Dios, salamat kay Ginoo sa imong kaayo, sa imong pagpakig-uban kanamo, panalangin ni ang tanan nagtan-aw kun na sila problema. O Dios, masulbad kini pinagi di kanimo. Panalangin ni sila og mga sa financial, sa panglawas, o kanamo sa Ginoo na sa imong pagbalik kaming tanan makaambit na nimong isad kinabuhi nga walay katapusan. Salamat o Dios, pagtubag pasayloa kami sa among sala sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga igsoon, wala gid tay panahon, salamat sa inyong pagpakig-uban sa aton tulumanon. Pag-utingkay sa kamaturan. Ako magingon, wala kitay mahimo sa pagpakigbatok sa kamaturan, kundili pagdapig sa kamaturan. Sa kamaturan, sa suking kayon, salamat sa inyong pagpanginaw.